Tayo di lugar apa dengo ka ba? Asa man sa paingon? Ngano na? Pumpas kong apuhan din hilan ka ini din dipita. Naungo. Di mo Toto buto. ka na. Gamay ongo ron. Gamay ongo. Wah, kita nang. Ngano naglihok-lihok na. Ang dako man, bay. Ang akong nilabhan dito tingali mapasa to mo uwan niya. Nahinay lang ko ha. Kamulay mahimog niya ako sa Dili, kapasangil lang ang emo. Uyok-uyok ra guys agto tas langkan jud ka oy. Oo niya, mapasa to sa uwan. Kasabaan. Kamu day kasabaan. Ako man. Di mo tabang na sabi kasaba. Ako tong hipos. Ayaw lagi bay. Ayaw lagi bay. Ang atong tuyo, di na kamatayon. Dailig ikaw. Baho. Puro ba sa kong lulo? Baho yun. Na kunoy laing baho. Naagyod. Lagi kunoy ubo. Na. Asa maron? Baho yun. Asa mo? Be, makuhatag bunal, be. Ako na. Sige. Be. Asa mo? Di ara diri baho. Iso kayo ko. Usa na. Wag way tao diha diri gyud. Di ara diri ang baho. Ha? Dai timuhot ko way baho. Dai di baho. Matay nagkato na ko ang baho. Gusto mo ng baho ko? Ungo din na. Asa mo ko Ikaw, isu kayo. Au kinai. So kay kali. Basta ligid. Sige, hapog tulo kay tulo ra magay ako taman din ibawan gyud. Sige. Sige. Sa. Wah. Tulo. Ah! Uy, asa mo ka? Nalibang naman kay ito. Ay, ates nalipang ka ito. Nalipang Ay, mo kung pagkatas-lakas. hadlok. Mo. Hay man. Tuara! Tuara ubos! Hoy! Aw, tuara di ay! Yamatra. Imo man gipakuyawan habi na mag-ungo. Ha, samro. Ito lang ingon nga. Aswang, sige nga to gani. Si kinsa to? Ikaw te. Ariel Buyo. Aw, Ariel Buyo. Ariel Buyo to. Kato si Ariel Buyo. Aray. Wah! Ang sada. Katagan ka. Karatikid. Karatikid. Imong naong kagid. Tana, ito pagitaon. Sas. Hadlokon. Kusyo ka. Una lang kukulin ninyo. Una, good na. Si mama. Karatikid pa. Yan si mama sa'yo kapapulin. Ay, karatikid. Karatikid. Sige, yun na. Susunod lang ako. Ay, Ron. Tuong karong kiki ka nga. Iglaw maron. Mangisa ka dito. Ayaw. Ay. Bahala mo aga Oy, siguro. may muti ay ko ani. Bahala. Sige. Tana. Nga nang mahadlok man ka. Mo masari yung buntag. Be, panalitan. Sa gabi, night shift. Sa buntag, day shift. Oo, nag-day shift. Muna, diha. Sinama. Ay, wala kayo ni. Ay. Disiplina na. Oo, sige. Disiplina. Disiplina. Di asa maron. Oh, si mama man. Kikik ko ba pinagsaisog ko na. Kuan. Nga aswang? Hus. Kikik ba oy? Nakanta mo na. Gege ka na be? Kikik, do you love me? Are you ready? See you never beside me. Hus. Per. Nak na. Nak. Who's there? Kiki. Kikik ko. Ay, di kanya mahal. Kikibiganin ka lang. Maron sunog. Anton, oy. Aw, ang Anton, to. oy. Anton man. Kanang tais pa. Oy. Masuk lili bro ta.
Baan na ginago atong buhat kapin na ginagugungo na gyud. 20 seconds utas na kana, uy! Nananagan mo! Hoy, hoy! Nananagan mo sa may nahitabo sa ilo! Ako, hubog ko. Hubog ko, no? No? Hubog ko. Hubog. Hubog ko. O sa makadiha, nagsigit to! Hubog. Ongo! Magkira, wagay. Ongo. Gay, ongo! Ongo! Ngay ongo arong buntag. Yusa masag ka ba? Ungo ko. Ako si Ariel Labuyo. Kakatawa bago ka. Naay ongo arong utong dako. Visit mang ko. Nge. Ako. Ha? Ay sigig samok-samok na ko kag nanak. Lawas na ko. Gidamagan ko atong mga tangoy po angod. Kit-kiton batik ka. Nakikita ko ba? Oo, kit-kita. Ikaw, uy! Ikaw na naman magkakaliko. Na, tigip-tipay. Kahinawayan sa Diyo. Ikaw, ongo. Ikaw, pisot. Maninood nun sa ka. Maninood sa ka. Ato na ko eh. Ato gaman na, di ba itong ungo ko? Ato na ko, wayayo. Ungo ko sa! Ano? Gigo ka ka, Ariel Labuyo! Ariel Labuyo! Gano ka? Ariel Labuyo! Ito na! Saan nga sila si Ariel Labuyo? Asa Labuyo! Kamu makatubang lang mga to. Ako magtalikod lang ko kay maayay ungo sa luyo. May namakita na to kay mahalok man nagtalikod ko. Sakto din. Adi! Sas! Pagino bay! Bagdo! Pari na tanan ay! Adi! May nang naay makalook up sa luyo. Magtalikod ko kamo ato bang Ikanay kanon. adi wala problema na kay piso ko. Sige. Sige. Aysa! Sige. Saron! Asa si Ariel Labuyo? Ay, samaro. Ay, samaro. Saron! Ako gani makita ato Ariel Labuyo gyud. Kuan na dyan na siya nako ba? Ato ko dun pingong ko dyan na sa akong kumo ba? Tay, kita ninyo sabi to bay? Ang si Ariel Labuyo bay, kita ninyo bay? Matay bay. Matay bay, matay ko. Ano magagkamot bay? Bay! Tingog bay! Binarag ko. Si Labuyo, nahadlok na ako! Pero time pa. Nahadlok man ko siya nako. Pati na dyan ka oy kog naw. Nahadlokan man kog Ariel Labuyo. Matay ani bay. Oh, ako naman lang isa. Matay ani. Kadlukan gi kong Ariel Labuyo di ay. Bati na gi kay kog naong. Yates ra. Kung mabalik to sa Ariel Labuyo. Ngek. Mudagan na sa ko eh. Manabit makan. Ang pasaliniw na. Nanabat. Tanaw pamilog. Wala. Practice lang. Ariel Labuyo. Ay! Sa mua, suod ko na sa kabo. Nasa kabo? Kabate, basta na niya nga. Ariel Labuyo lagi. Bay! Boy. Wala. Paminaw! Oo, mana. Pauhay. Ay, sorry. Okay na ko! Apo na! Ginawa ninyo. Basta ay mag-ungod pong pa sa akong lolo sa una dun. Ako lolo. Yan, lolo! Yan lolo! Paminaw sa una. Wala. Para man sabi. Gani mag-agungod. Pong pa sa akong lolo dun.
iyang lolo. Lahi na jud kay nagpiliman po jud. Unya, say ato paton. Ang atong buhaton jud. Ang atong usok. Ang atong mga kamot. Kamot! Ang atong mga braso. Braso! Braso! Ang atong mga Kaway-kaway! Alawang! Alawang! Tanaw na. Sige. Nay, safe na ta, safe. Ako taraw usap, taraw kita ko. Sige. Taraw. Tatakan na sa kontek. Si Ariel Puyo, oy. Mutot bangka! Pagtarong mo diha kay makit-anta. Ikaw di mangutot! Hupo, kuy, hupo. Ikaw man nagay naghupo-hupo. Ikaw ba ikaw tutol? Tinukmuray diha. Sakpan lagi taron ba? Hupo lagi ta, hupo. Hupo. Tarong tan-aw dito kay kanang surebol ba. Wa na pagkit. Ing namiya balik ka rin dayon pag naa. Ano sada? Apat, Kisa man na birat nimo. Si Arya. Wala gyud. Marog tay. Marog tay. Sus. Wala. May noon. Ay, salamat. Awan na. Sus.